Magmukbang na sad mi og sanggipsal. Da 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 da. Wala kayo ito no. Kaon na pud ni guys. Dugay-dugay na mi wa ka sanggipsal. Ni kurikum. Tangso may susyo. Ha? Masisa. Sa dumi kating ginara. Murag dugay-dugay na wa ka sanggipsal guys. Murag gimingaw nagangtiyan og baboy. Kaning baboy. Mana ito? Kung sino na nga, nagtagap ka. Masih na. Tantang sila. Ay, kukunin nyo. Halang-halang man. Ano nga? 뭐? Amin na. 진짜 안 매웠는데 뭐 먹는데 그 말씀이지 마서 그거 Ano na. Ito. Ano na. 이쪽으로 이렇게 이렇게. 후. Kailangan sili na karon eh. Okay. Okay. 나타나는 거야. 이쪽으로 제일 것. 이거. 일단. 탕도 뭐야? 짜다. 뭐? 이거 맵다. 우와. 일본은 안 사는데. 왜 이렇게 이렇게? 진짜. 어허.
suga mga nabilin. Saan? Okay. Ang T, tanawang ko ang sa T, taas. Lidahan ko ang iris ba na? Iris sari. Sari. Pramaya, okay. Bago na. Wait. Kaya. Ano ko ang eraser. Uy, ayaw pala yung tigil tubo. Asa na naman yung tubo? Ba? Ito lang sa ano yung red? Ito lang sa red niya. Sa blue. Ayan. Ayan. Ano sa mulo? Kadimta lang dito. May buo sa mulo ko. Wala ka mo silang tutulo. Kaya kare, ang kani asidja, asa man ni sidja kaning lang. Dini ani? Ani ni sa mana? Sabi ni. Ani ni sidja seven. Nakita ka rin diba na ang talian sa blue dyan. Doon sa blue dyan. Nihulong sa red. Sa red. Na. Pero di ra sila di ra line, di ra sangkot. Ini ya, sunod. Isa naman. Asa na mag-red kong blue? May sangkot. Sangkot sa blue. Sangkot sa puwa, sangkot sa blue. Oo, kanida yan. Okay. Isa naman, isa may L, O, isa may sunod sa O. E. Nawa, simple yan. Isa na. Isa sunod sa O, B. Ito mo ni. Ito ni. Bago man na. Bago. Ayun. Isa sa O. Ay, O. A. Ano? Yan na yung A. Sunod. A. Okay. Asa na mag-dito blue? Manan to ni. Ito lang sa red. Like ini mo sa red. Kapag. No. Okay, asa naman na. Asa naman na natira. Kani.
O, sunod sa B. Asap, ano na kung sino mo yan? Kani. Babi, bibubo. Kani. Dup, Babi, bidodo. Kani. Babi, bibubo. Kani. Gagi, gugu. Kani. Kani. Dito na ni H. Dito sa H. Hahi, ho, ho. Kani. Tiil. Kani niya. Oo, ng tiil. Mahugmok ang ganisa. Dito na sa L. Kani. Dito na sa N. N plus A. Kani nga letter. Nye. NG. Dito na sa NG. No. Kani. Dito na sa P. Tarong niya. Kani. Dito na sa R. Dito, plus A. Ra. No, read. Ani? Ano, read. Ano, di ba? Ito na sa S. Kani. May ito na sa T. Kani. Sa nga letter? Oh, Q. Dito na sa B. Sa T nga? Sa nga letter? D? Dito na D. Dito na nga. V. Dito sa V. Dito, isa man eh. Plus A. Kani. Sa mga letter. Dito na sa K. Dito na sa K. Dito na sa K. Kani. Sa W. Ani lo. Madali. Sa W. Dali na, hapit naman. Iwasan na ni. Dali. Kani. W. Dito sa W. Sa Y. Ang Y. Ang ya. Dito. A. Sa babe. Kani ko no. Sa ning. Ito na ni. H. Wala. Kani. Dito na ni. W. Ulo. Kaparaw. Ayaw kukupa. Mga tiil. Liog. Likod. Mga paa. Tiyan.
Dapi. Bugan. Dughan. Mga bukton. Mga tudlo. Siko. Mga tudlo. Ingana. Balik at tanong practice ko rin. Pahinsog ng mga pagkaon. Basta, o sa mga makapahinsog ng pagkaon, mga prutas o kutanon. Asa may makapahinsog ane, cabbage o hotdog. Pili sa ka, cabbage o hotdog, asa may makapahinsog. Cake o pinya. Vegetable soup o kape. Pizza o usa ka plato nga prutas. Ganda yun, ikaw na answer.